Sa mga empleyado din ha, sa mga nanay, negosyo baron, na nakay source of income, kinalang kag another source of income. Dili tungod kay aron mo manabi nga daghan kag income, kundi kinahanglan gyud nimo kay moabot ang time nga ang imuhang sweldo dili na enough sa imuhang gastuhan. So we all need additional income. Ayaw pagsalig sa usa ka source of income. Maybe para nimo karon okay ang imong sweldo kay ulitaw ka. Maybe para nimo enough ra, makakaon ka, makabayad sa abang, makabayad sa kuryente, sa tubig. Pero whether we like it or not, maabot ang panahon nga maka-realize kang kuha nga na. So ayaw pabuta to. Pangandami to daan. Start now. Ayo, dili ka pwede mangandam nga man na. Niabot na ang problema. Usa pa ka moingon may pag nangita og source of income na nga lain. Samtang kuan pa ka, capable pa ka nga mag-start karon, ay pabuta nga makuha nga na, nga mogamay na. Labi na kay source of income karon, na kay sweldo, na kay negosyo, na kay napundo-pundo, na kumpara nimo enough, continued na enough na makatsugod kag laing paagi nga kay source of income nga lain. So you need another source of income.